Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang mga isina nga atong gibiyaan. Greg? Siya ba mo gipasabot, Tikoy? Oh, bay. Kani. Mugawas ako, Oh, Tikoy. bay. Mugawas ako. Anong wa ka man magsulti na ako nga siya ba di ay? Greg, Bahalog mga matay ng tanan sa kubabilya. Dili og dili gid mahitabo nga mangayo og tabang aning tawana. Greg. O karon niya ang ikaduha nga adlaw ning bag-o tang sugilanon. Tiguang. Pat, di ko nagbalik. Siya rin makatabang ni mo. Greg, Pasalo ako, Leon. Itulog ko din sa imo kaugalingon. Gregorio, Sige, Tikoy. Gregorio, nalipay ko nga niya ka. Greg! Nabalik mo lagi ka, Tikoy. Wa ko magtuo, sir. Nang mag-abot mo si Greg dito sa ospital nga tuwa ma-confine niyang asawa. Nag-bleeding ang asawa ni Greg, sir. Tuwa karon sa emergency. Kinahanglan operahan iyang asawa tungkol kay dili lang kinabuhi siyang asawa ng ligro. Laki pa ang batang nasa iyang tiyan siyang asawa. Nagkinahanglan siya kwarta. Nagkinahanglan siya tabang. Nagkinahanglan siya tabang? Dinhin ta siya nako nga way daghang langas mo tabang niya. Milakaw na hinoon. Mibiya hinoon. Bibit, Dan, nakasulayo. clutch bag na ko. Huwag na, Tikoy. Oh, Sir Leon. Nakasabot ko sa iyo kay Greg. Pero negosyo mo ko rin ako. Mapahuam ko kwarta, pero 20% ang tubo. Mutanto ko noy. Kinahanglan mo pirma ka og kasuwatan, ha? Nga mo matuod nga mihuam ka na ko og kwarta. O tantuhan mo 20%. Oo, noy. Oh. Mga kabuhan, kinahanglan imo nang maimpas. Mo pirma ka. Oh, mupirma ko. Okay. Di ay papel. Nasuwatan diha ang mga terms and conditions. Isuwatan imo nga address. Ngayon kalimot sa pizza. Adlaw og tuig og oras ning imong pag-anhi karon nako. Kay mananto ka kwarta. Oo, noy. Ako ning suwatan ang papel nga imong gingon. Yung kanip ng imong pirma over the printed name, Greg. Oo, noy. Oh, suwatan na nako. Pila ganito imong tantuhan nga kantidad sa kong kwarta, Greg? 20,000, noy. Ami una na papel, Greg. Pila to? 20,000, noy. Pahinanti ka no? Panday? Oo, Pinanti? noy. Oy, naunsa. Usa mo yung magbayad ng 20,000? Hey, bisan sa tanto lang gani di ka magkabayad dito eh. May gani kayo pa yung masuwat ni kining terms and conditions. Usik-usik lang unas kong papel, Greg. 20,000? Mura lang ko niyang aso akong kwarta. Bisa kong kapaymustan ang kagulingon kong kwarta, mahanaw lang eh. Surgay paklaro, Greg. Spokom ng 20,000, God. Naglibog ko sao ni mo pagbayad. Bisa kinabuhi ni mo. Kay dusimin man tingali ng balos kinabuhi sa tao. Di pagkapagong ibayad ng imong kinabuhi. Kaya magagawas ka na, Greg. Kaya. Gawas na. Sige kang duko niya. Kaya bilang kakumulpin ba. Kaya gawas na. Inapay naghan nagliyas, gawas na. Manghangyog tabang na ko. Salamat niyo, Lolo. Kasi sunod niya. Kaya pagdali mo, kaya magpabilis pa ko. Kaya ikaw. Ako na lang. Asa magkupaigon, Adi? Kasi may magkatabang na ko. Kasi magkatabang na mo. Greg! Ay, John. Asam ka? Sakay, Ray! Ayun na lang, John. Asam ka, sakay. Lagi dali na. Gibalibara, bila ko ang nagpara na ko ha. Kay nakita ka na ko nga naglakaw din eh. Sakay na! Salamat, John. Salamat kayo, ha? Nya, musta man yung usawa? Si Bilin. Operahan na lagi, John. Asam ka? Nangita ko kwarta, John. Nagayog advance sa ospital. Dito ko ni nilulong. Baliban man.
Nakay nahibawan nga mudawat og prinda og yuta, John. Nari si Greg. Tanaw TV silang sala. Dali, dali, dali. Sedulas. Oh, John. Unsa ka to? Naituyo ako kauban ni mo ng tunya. Sinta! Pagnaw na ng TV! Unsay ato, John? Naituyo akong kauban ni mo ng tunya. Nani Prenda, John? Naa ng tunya. Nakinahanglan lagi tao ni siya kwarta kay upirahan na iyang asawa tuwara sa ospital. Unsay mong iprenda? Si Greg yang nga ng tunya. Nani siya magpuyo sa purok size kaangayan. Mga sato ng apelido ani ng tunya. Ay, sa to din yung apelido. Oo, nang to niya. Ay, nakaila kay ko sa inyong pamilya, Greg. Imong inahan si Kunsing, no? Kunsing nga Marshal. Ako sila mga ginikanan. Ay, amiga ming Kunsing, oy. Imong inahan. Nialagi ko nang to niya kaya akong iprinda ang akong yuta og bahay. Kanang akong napanunod nilang nanay Kunsing og tatay Marshall. Kadtong bahin karaan. Oo. Iprinda na akong 20,000 lang nang. Ikinahanglan ka na akong 20,000 lang. Aron akong i-down payment sa ospital. Kaya nag-bleeding akong asawa og operahanan siya. Di man siya maoperahan kung di ko muhatag og down payment sa ospital lang. Wag yapoy, titulo ang yuta nila ni Kunsing ug Marshall, no? Greg, oy, naana ba'y titulo wa paghihapon? O paghihapon lang to niya. Kanang 20,000 nga imong giingon, sayon na kay nang ihatag nako nimo, Greg. Pero, Ostog yun gihapon ko nga hangtod karon man si Badong inyong gipuy-an kaya wa may titulo. Kaya kung muhatag ko ni mo 20,000, ako'y maala. Sa laktod, dili ka. Di ko makatabang ni mo. Ni kusyo be ning ato dong. O ikaduha sab. Wa ka day makabalita nga may tinuod man di ay nga tag-iya sa tanang mga yuta da sa purok size. Ha? Uy, ay lakip manggani din kining dapit, Dinhi sa purok dos, gi-clean ni nga iya house sab. Ay nakaso naman ni. Murarabag mapildi ming tanan nga nagpuyo din Pero kanang inyo sa purok size, awa na, uy. May tag-iya na ni Ana. Mga paselo ako. Naluoy ko ni mo, Greg, pero wa ko'y ikatabang ni mo. Nakaila ka ba kinsa ka ng tawanan ng tunya? Nakaila. Kinsa? Leon. Leon Romano. Sa bahis? Siya di ay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!